Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, no? Maayong adlaw ko natong tanan. Kumusta adlaw dahil karong Merkulis, no? It's 22 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. So, dili pa din, no? Shout out ay ko, no? Kang Sil Nagal. Salamat kayo, no? Sil Nagal, no? Sa tanan nga nagsunod ang tramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, boy, no? Ang suwatan po kamo din, no? Pinadahak kini sa usa ka babae nga magpatago lang sa pangalan nga Dibra. Sinuwat kini no ni Ray Arellano ang bahay kini no sa iyang bana no nga di makatulog. Gusto na lang maghikog. Pero ba ni ko no? Sa pagpaminaw sa ako nako ang pasultihon nga si Dercy Dibra. Kini kong problema bahin ni sa kumbana nga ambot og naunsa ni siya, nga gusto man ni siya maghikog. Pero ano inyong masabtan nga akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sa dinami-dami ng aking minahal. Oh, unsa man? Oh! Unsa oy? Di mo gyud parcel nimo. Ay, hala, ang ako nang parapad ako sa dughan. Naabot na. Ako atoon. Nana akong order. Diyan na, ma'am. Pila ni? Si Binadiditi na, ma'am. Kanang dong dilyo. Tagaay sa dong bi. Ang unsa man? Tagaay sa dag 780 ba? Ilisan na ti karon. Ay binuang diha si Bora ha. Tuga mga gudlo niya wadi ka kwarta. Dibra ramang ko. O lagi, ikaw di brava. Tuga kag order nga wa man kay kwarta kay kabayad. Ay na ako'y kwarta. Uy, abi man ko na akong ma-deliver dayon. Dugay man di ay. Nagamit na hinuna ko ang money. Unya sa man ani? Wa mo ko kwarta dili. Saba diya, uy. Pusag na na siya ba? Sige na ba? 780 rabi taon na. Huwag mo nakabot ako sa kalibo. Wala lagi ko'y kwarta dili. Ikaw ba? Basta gani ako'y mangayo ni mo no, pirmilan syug kang way kwarta, pero ang imo gani mga barkada ang mga ni, dayon kag kuos imong pitaka, palitin kag mainom. Samtang ka eh. Sunod magpaibaw kanda ano doon na kay order ha, para di ta makalitan. Yung sama ni ron. Wa mo ko'y kwarta dili, sama ni. Bida ninyo, sir, ma'am. Puya, raban ako eh. Layo kay kong gikuha na ni. Nga, nagbayik na ko. Kaning dong, pwede ki mo lang balikon ang bayad. Nagasto magud ako ang kwarta nga igbabayad ani good. Unsaon nga dugay man sa ganinyo gi-deliver. Ato pa bining usang adlaw na ko kanang naghuwat ko ani ato pang nyaging adlaw, nya karon pag gi-deliver. So, di mo ni, kuhan, ma'am. Di mo ni, daling, ma'am. Di mo siya na pwede, ma'am, eh. Kay, napam ko'y dagang deliveran. Balika lang ugma dong bi. Dili kay pwede. Unya unsaon man na nga wa man mi kwarta. Patuga, mag-order, ma'am. Yawa din may kwarta. Ayaw na purma nyo. Bagap kayo mo lipstick. Yawa din may kwarta. Yan, sama ni dong. Wa may kwarta dili. Balik lang dito eh. Basta nung pa, balik lang. Ikansel na ninyo, eh. Oh, Pangahak na mo. Wa. Tawag na lang iyakan, di bra. O na di, ha? Saman, ni, ma'am. Bayaran ninyo, di. wala ki may kwarta ron, ibalik lang na ugma. Balik lang ko ni Ugma. Sige, doon ako. Pero sa dilig pa ko makalakaw, palihog lang ako, be. Kanang kamot mo. Saan man mo akong kamot? Be, kani. Palagtika lang ko. Agay! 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 Sakita sa sir, oy! Kaya na mo, tiya na mo. Agay! Kukar mo korde, wame magkwarta. Sukre! Tagam. Mau na diha. Kita, Sige, uy. pag-order. Ay, gani kay, watay ka papriso ato. Lo, di ka ba yan? Di papriso agad? Ano di man? Ariya sa nagbikaon ka ko sa restaurant, unya, wa di kay ikabayad. Ano imong magigasto sa dang kwarta ka para bayad itong imong parcel? Ang anyor, kadto man ang watay sudan. Unya, di siguro, sa naman, kung palita watay sudan, siguro na kong parcel. Nya watay kaon, mau na. Mausun no. Mausat nyo, mau na diha. Mga saba pa ka. Kadto ba na nangayo kag sudan, kaya ang sudan na to, una lang sinununan ang nahabilin. Unya, nangayo kag palapalit sudan, kaya di ka ganahan. Oh, mau ba? Mau na. Oh, wa mo ka magsulti. Sulti yung ano man. Oh, sulti pa na yun. Ako na itong bayaran. Ano kay kwarta? Oh, para palit beer. What? Daan pala dito ko. Hanggaw, kay kastadan, oy. Tawag to balik, be. Tawag to balik. Ay na lang!
Kapoy. Kaya ko, ma'am. Ah, Ako mulakaw, kadungog ko siyang istorya. Nakaya, hinak. Dili ko dito. Di kami na mubiyerdong. Pagkakidot na dito, kayo naman ni Ron. Uy, Dilio. Nga naman ka. Sige, makaginuktok diha. Ang buta ni tayo eh. Murag, di naman yun, may mutangan eh. Nga no, lagi. Naunsa di ay ka. Ambot, di ko kutarong to. Gabi eh. Sa kurat yun, pas murag, sa radyo to ka oras to ako. Ikaw, perti ni mong hagop, pero ako, wako ka to eh. Hala, nga no ka na dong. Wa ka kay sakit? Ay, ang buta ni tayo eh. Murag, Hala, basig. may mutang eh. Basig mo na resulta sa pagsige ni mong inom anang kape. Mo nang tagdugay na kay ka makatug. Kay mao nay buhaton sa uban man para di magduka mo inom man na sa kape. Ang buta nga uban, di ka man makatugog, di makainom o kape. Ako lain man. Unsa di mong gibati? Di ko makainom o kape kung makatugo. Paraw ka man? Natural nga di na ka makainom kay natug naman ka. Hanggawa gisnaong ni mo eh. Ah, pero lain ko kayo ang ibati na murag, doon lang yung something yun. Magpa-check up lang ka tadong. Ay, kulbaan ko na yun. Sige lang, good ay lang kahadlok ko pa-check up ra bitaw. Nga naman ko no. Naaman sa kung ano mahadlok man ka. Anyag na aga. Ikay magpa-check up. Ay dili. Ayaw kahadlok ba kay naaramang ko di ta ka pasagdan, di ka biyaan kay bana tagok ka. Ay, ambot lang nga nito eh. Tanan na magpa-check up ta na. Ipatanaw ta kag mananambal. Excuse me, honey nyo. Okay ra ka, Dok? May bawaan rin nato kung sa resulta sa imong mga lab test, ha? Kuan, siguroon lang nagyo nato, ha? Anang nga Dok. Katong iyang gibati, Dok ba? Murag, wa siya kasabot ba? Unsa din na iyang sakit, Dok? Kuan, di pa na to masiguro. Misis kayo pa na to magkita ang resulta sa laboratory. Pero, ako mo kay sakit sa imong paminaw ka, serwa? Unsa man? Usa kaya sakit ako. Ya, di ko makatuog. Kasi doon na kay insomnia. Unsa nga, Dok? Basta doon na sa insomnia ba? Animal, kinsa unas insomnia dilyo, ha? Kinsa na? Kinsa nas insomnia? Anak na ni Sunya, no? Excuse me. Kinsa na? Mama, kalma lang. Dili, Dok, dili. Nagduda na ko ani tawhana nga nagbinuang gid siya. Hana adi di babae ka nas insomnia? Naani kay kabit di ay, ha? Ma'am, excuse me, ma'am, ha? Di na babae si insomnia. Igsuuna ni amnesia. Ha? Adi, kinsa? Igsuon? Kuan, kinang, nga nasa sakit, ma'am. Ay, sakit din na di ay. Abi man gud akong babay. Ay, anak sa among katong silingan ba akong giingon do kato Sunya ba nagtukok mo na sa insomnia? Sunya Banson. Pagkakidot. Kanang insomnia, ma'am. Maunay sakit nga, dili ka makatuog. Maunay insomnia. Unsa may cause anang insomnia, Dok? Dagang faktor nga masakit ang tawag insomnia, ma'am, ha? Sagaran, dili mo katog, kay sige gunahon sa mga problema. Kay mo nang insomnia ka, di ka katog taon. Kay mo sige nagagunahon sa imong sakit. Insomnia ka na. Dili ka mo katog na. Unyo sa may tambal ana, Dok? Sir, ato na siya tambal sa limot, ma'am, para malimot siya nga doon na sa insomnia, ha? Katog na siya. Pait. Ikakitur, no? Pinuang doon sulti sa doktor day. Unsay pinuang oy doktor naman tong gasulti na yabag naman ka. Amo ko kuya amigo nga sakit pog insomnia. Unya, gitambalan siya tambal sa limot. Yan ayo. Nasa siyang sakit nga insomnia. Pero, nasibag ko sakit ron. Wala na ito insomnia ta. Pagtarong ngayon sa man. Amnesia. Amnesia? Oh. Hoy, lamin ng istorya ha. Kidot! Unsa to, pre? Parehas akong pag-umangkon, pre. Delikado kay sakit niya, pre. Unsa may sakit niya, pre? Cancer to ya, pre. Cancer? O, pre. Unya, kumusta man siya ron, pre? Okay naman, pre. Okay na siya. Okay kayo, eh. Napahimutang na siya, pre, sa mitilyo. Bago siyang higlubong, pre, atong usang simana. Ginoo ko. Patay, gihapon ko ano di ay. Pre, dawaton lang nato ang kamatuuran, pre, kay kitang tanan, adto magyuta pa dong tanan, pre. Bisan kinsa pa'y usap-isabim niwat din nato sa kalibutan mga matay adto kita pa dong. Mauba. Sa ato pa, wala na yun ay paglaom pa, pre. Ginurin sayod, pre. Wala na yun ay paglaom nga mabuhi pa ko anong kalibutan na. O uslan man nga. Mamatayabon ko.
Mas may pagpaghikog lang ko. Puslan man, mamatay lang yapon. Mas gusto ko, di na lang ko mag-antos to kay. Mas may maghikog lang ako. Kini akong armas. Kining pusil akong karaan. Bisan tayo uri kayo, pero mabuto man may. Mabuto may ba? Maunang mo tapos ang kinabuhi. Makita kong lugar nga, way. Makapugaw sa akong pagkabuhaton. Gusto. Ato ko sa luyo. Ato ko luyo sa bahay, pero dito kami ngaw. Way mo agi dito tao. Ato ko kamatay. May dini kami ngaw. Maghimudaan kong suwat nga. Ako ibilin para sa akong sawa. Suwat sa kong kaliyat. Di araw. Bol pero papel na. Isuwat ko di. Unsa. Mga ipanugon ako. Maghimo kong suwatan. Naumanan ko. Kamu na bahala. Karon maghikog na ko. Pasaylo ako ninyo. O rin butang ang sulbat sa kong problema. Ang kamatayon. Ako mas... Karon, itiun ko na idaan sa kong oo. Karon ka usara. Niya... Uy! Wa mo buto! Di mubuto di uy. Di ka mubuto sa saon. Saan posile di man mubuto? Pre! Patita ko. Pre! Daan pagkiptagi ko. Yan ka sa inyong luyo, pre. Kung may pagkabuhaton kang dili mayo. Kaysa man mong kuyog, pre. Si Wintoy. Do, anong sama ka do, Pero kupot maka ng pusil ni mo do. Gusto kong matapos na ako kinabuhi. Iko, puslaman na mamatay lang yapong ako sa sakit. Pero di malas kay, di man mabuto ni pusil ako. Pagsuroy. Di lagi, ito muna ko sa kong uho, ha? Di mo buto. Ay, wa, to. Buang mo ito sila. Di sa kasap na ko ito mo eh. Ako ito mo si mga uho, ha? Nabaligin mo buto. Uy! Patay! May buto ginawa ko! May buto sa uni! Ni Wintoy! Nabuang na! Patay na si Wintoy! Imo kipusil, pre! Hilugo ni mo, diliungan ng ibuhat, manilin mo! Lagi na ako tutuyo ang pusilong tiguang. Sa ba na, hindi pa kayo tabuha? Gusto mo rin ako nga maghiko ko dahil gusto kong magkamatay ko. Kung sa akong sakit, mauto nga, nakunahon na ako magpusil ko sa akong kaulingon. O kunya, ito luyo ba eh, para di ko niyo makita, dito di ko niyo mapugan, dito ko luyo. Kunya? Nung sabo sa diyang, gitiyon akong, pistulan ako, kung sa diyang, gikablit na ako, wag man buto. Pila kay gayon ko itong gikablit ako, pero wag yun mabuto, pusila. Hangtod nga abot sila, palitag ko yung sa iyo intoy, katong tiguang. Unya, unsa? Ako gipagkita nila nga, di yun mabuto pusel. Atong akong gitiyon sa us tiguang. Ako ina nga, di man yun mabuto, di, para mutuo sila, at doon ako gitiyon ni iyo. Ako sa yung nga, awa, di yun mabuto. Human, kablit na ko. Butong ko na! Nauna namatay yung taong tiguang. Pero, di na ko intensyon nga pusilon siya, oy. May buto lang yung to. Patay, mapriso ka, Dilio! Dahil! Mao ni among problema kung unsaon mo pagpasabot ani sa kapulisan nga way pagpatay nga nahitabo. Tuhuan ka ha mi? Unsa kung buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Debra.
Kumusta, Lord? May Sir Tuban, akong good morning. Good morning sa tanan na to, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagkampo. Kumusta sa tanan na to, mga kaigsunan? Labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan sa Kabisayan o Mindanao niya. Ako sang pangamustahon niya akong amigo, ang atong barangay treasurer diha sa katay sa Nakalimutan ko yung Alan. Nangita pa ka, Kuya Alan. Ato sa i-greet ako sa i-shoutout ang atong listener kaayo, Kuya Alan, Sige, ha? si Mama Sila Gina. si Ida Tudtud, Cheryl Cuerda, Okay. og Doris Almana, og si Leia Abindan sa San Roque Pharmacy sa Talamban, Kuya Alan. Kusog, sipa, og nagpakapaka ang ilang radyo diha. Thank you kaayo ninyo, ha? salamat kayo. Salamat. Thank you so much kanyo May tanan. Labi na adlaw gyud. gulyat. Ate Bres, good morning po di Ate Bres. Ako sang i-greet akong apo karon. Sige. Hello, Sky. Yaman sa Inday, Sky. Ay, naaman niya. Nitanawan, hi, Sky. Sky. Ano? Chantal. Oo. Ari si Chantal. Hello, Inday. Hi, Inday. Dali, ari rin. Dali. Sky, ari rin. Oy, ako sa rin, akong i-greet sa din ako. Kadiyot ako ang amigo nga si Kapitan Arthur Digamo, diha sa Ilaya, Ibabaw, og ni Sir George Dinoy, ang atong barangay treasurer din ha. Kumusta mo diha? Sir George, salamat kayo. Kunya, Ate Jijen, ari na. Sa una-una nimo. Shoutout na ko ang mga mama nga. Pirmi kayo ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Kanya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Mugum-ugum sa Diamond Yema o BM Special. Mupalit sa Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay crunchy kayo. Thank you kayo. Okay, salamat kayo sa tanan na itong mga ginikanan nga nagpainom sa ilang anak og Don Pepe Tablia. The best kayo na ito ipainom mo yung mga ginikanan ato ginapainom mga anak na to. Ay para kondisyon kayo na sila pa doon sa eskwelahan kay makapataas sa energy, ma-absorb ang mga klase sa atong mga bata or sa mga maestra nga ipanglitok. Masuri yun sa nguto kay makapabright niya ato ang Don Pepe Tablia. The best kayo ni, nindot kayo ni ato ang Don Pepe Tablia para sa mga bata ha. Mao na nga kamong mga bata, ang yung mama palit yun mo Don Pepe Tablia. Mao na the best kayo niya ugum mo OBMA special og Paulitos Macaroni Crunch kaon-kaon sa mga na og ang ato ang Diamond Yema special ugum og Tasty Fish Cracker mo ato ang ugum samtang kanon-kanon samtang mag-inom-inom ta. Sa tanan po natong mga kaigsuonan labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya Miguel Fulyar fertilizer nga miinom po sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Salamat kay inyong tanan. Atong si Sky may ato ang bisita dere ang apo sa tuhod og sungkod na to nimo ma'am. Ang butoy. Mura sungkod na. Kaya Si Chantal mo ay apo. Ya kato anak ni Chantal sungkod. Sungay? Ay, nindot ang sungay, nindot kay na. O niya apo sa kiting, napo man na tuhod, kiting, Grabe. lapalapat. Na, tipres. Buhi po kataanan ako sa tagkiting. Kuya Alan, ito tagaw sa tagkiting. Salamat kayo sa tanan to kay Isuna na ang bigamit sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito na dudong GR Pipito siyudad sa Sugbo ug sa mga tao ni Inday Shin sa Bromwich Beach nga mao'y giinom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay the best kay na to imnon kay maom na para sa ato trabaho gud di magduka ang ato ang mga tao ana nga atong gipainom sa ato ang said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa mga tao sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Ararao, salamat sa inyo ang paggamit sa to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Iyon man kanang mga bukol-bukol ato sa atong lawas, imna na nato og Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa kadlaw inom. Sa buntag na kamakaon sa imong pamahaw, inom daan og sa
kapsula sa said Paniyawan Herbal Capsule. Inig pa di uto ni mo maugyapon, usag yapon ka kapsula sa said Paniyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Mao sa gyapon sa imo niyang pagpanihapon, inom na pidaan ug sa kakapsula sa said Paniyawan Herbal Capsule. Ug alay na to na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Tungod kay doon na magkatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule ibang imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Okay. Salamat kay Ate Pres. O sa tanan po na itong makaisunan nga migamit sa itong number 1 nga plus. Salamat kanyo tanan. Kamu ang naghimog number 1 sa ito ang said liniment oil nga tinuod mo tabang na ito sa panuot panmaol panakit sa kalawasan varicose veins katul kuto sa kabataan ili kay pagitan sa linggi kung mga plus na sa ito ang said liniment oil nga tinuod mo tabang na ito pero sabota anha tao palit sa butika di ba din? Asa pa dahil sa butika, regyan, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, yun niya makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran nagpayo, niya, wasi tayo kasakyan nga motor, kaya wali kita motor, kung natay cellphone, o natay wifi, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay para ihatod na sa itong panibay, Bam! Good morning! Halaga na mo, Gima Lor o Chris Lor, matapay Ilogos Leyte, o si Conselner Fortaleza diha. Uguban pa ito si Brother Tony, ang itong leader sa handmade, BEC diya sa inyo. Yung sabi dito si Consel Grace Rodores o si Lay Minister Alfred Rodores sa Tugipa. Kumusta ka mo sa inyong mga prayer meeting? Ayaw kalimot ka mo, pangaligo. Gamit na ito ang sabon sa Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione at papaya extract. Ano na yung mga sangkap kining ang mga natural moisturizer aron dili mag-dry ang atong skin. Ingon man sa ito ang paggamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap magpabilin kitang batanon. Kutis artista, kutis porcelana. Ano na ba kayo itong blackheads, may whiteheads, o doon ay dili mo masabtan. Noon sa manay mong panit o ipaminaw na binadapit sa imong naong gamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap apan mga tana lamang sa butika. O mas maayo magkita ni mo ang katong iyang gibutangan doon ay label yun nga dako all capital letters Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bamo niya mga kaigsunan. Kining toksin, grabe kini mo dao sa atong lawas. So, mag-og, yun mo patay, number 1 mo patay na to. Kining toksin, kay grabe mo kini maumri mo dao sa cover po to sa atong blood cells. Atong blood cells, importante kina. Kay tigatod sa oxygen, nutrients og tubig sa atong kalawasan. Hindi ka dao, tana, sus. Major ng mga sakit mo takboy na to. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, sisukubat pa na tong balatian mo ng atong, yun ay flash out ang mga toksin. Nga ni pundo sa atong kalawasan, pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mo'y makapaligod sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usa ra gyud kapsula, mura ra maintenance na to, usa ka oras sa di pa kamukaon, pero duna na kay balatian kinahanglan inom kag tatulo. Buntag udto hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Imnan gyud na to 8 to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawangtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga minugdan sa imong balatian. O garon ligon kanunay atong vital organs inom gyud tama tagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Akuan, Ate Pres, si Dodong. Si Inday Dibra. Dibra. Oh, ang problema Inday Dibra, Ate Pres, kaya nga bana ba? But ngano kanis siya di makatug, Ate Pres. Ha? Di makatug, kasi pa nga ito yung bana dong, Aberto dong? Dilyo. Dilyo. Nga Di naman. siya makatug, Ate Pres. Ambot kung siya hinungdan nga nung di ni siya makatug. Kaya sige ko usay, sige ko na sa iyong problema. Insomnia? Nga, doon na siya sakit. Insomnia. Gusto si Dilyo nga maghikog lang ta.
Ay. Oh, kani mo siya katog. Gigamit yang pistola niya, gipabuto niya, gikabli niya ka Wag ka upat. upat Wag ka buto. or kalima na to kay primero awa boto. Gipunaan niya ka upat, wag yung boto. Pagtio niya sa tiguang ati pre si Oh, di gibuto na wag. si Awayo, di ginimbuto yo. O si Dilio, gituuna niya si Inko Intoy, Ayo Intoy. Oh, Sus, buto man natin pres. Kausara bitara, kuha na, buto. tablet. Buto Wa siya kay bawo ati pres nga dunay pistola nga Ikagal. kun imo ituwad ang bala mo distansya kay wa ba yung pagkabutang luag ang bala Oh. di ginabuto hindi pa kana di pero naamay kuan ka ng imong itarong lang ang pistola ana kato siya giana siguro to niya itarong ang pistola buto gina nya o di ba imong ipabus buto na kay mga na yung mga pistola nga binuhat ra sa address adto ba pero karon na mga nindot mga kay mga pistola din sa Danau nindot kayo wa na ipalpak nindot kayo mga nga ang tanan ng kuan dire palit yung pistola sa Danau kanindot kayo para ano ba na ipalpak di pareha sa una ang mga 35 karang 357 38 22 mga palpak basta ituwad pero imong kanang ipahangad pero ituwad subuto yun mao na nga mo ingon sa uban nga sakad sa kuan og nakay pasilon sakad las lubi nya ituwad lang ana imong targeton mao na mobuto na Makadagan to yung pusilon. karon wa na nindot kayo mao siguro ni ang iyang pistola ti Presga ug tuwaron di mo buto gitarong niya butang ang armas git straight ra niya butoy kausara mao ni nga problema ron ni Inday Dibra Sa una ma-prison man siya. preso gyud ka ni dong Dilio preso gyud ka Ang makatuog na siya nga ito presuhan. Katuog na sa prison. Tuog na. makatuog na kas presuhan dong Nya dagan sa ora na Nya dagan naman kay kakauban dito. oh dangkan kay kauban dito nya Hilutong ra ba ka dito? kapon pa mo lubot ito kapi kapon mo lubot Tulog ka. hiloton ka niya ikaw kapon mo lubot may butang nga naglanay mo lubot ana butang nga nagkuan Buhaton ni ka prasisanan dito. oh bam unsay kasulti ni mo ani Sa tiyang pangutaan na Goliath. Mo ni kadaot lagi nimo magsinakating. Unsay putahan na Goliath. mo di kadaot mo sige kating Kato pang di katuog siya. di siya katong lagi niya Nya nagpakamatay yung tato siya. ang pangutana siya asawa mao ni ako problema unsaon pagpasabot sa kapulisan nga one taon ni wa siya plano sa pagpatay sa itabo tuhuan baka may ani taon unsay buhaton ako paliw tambagi ko ninyo adigin mo tuhuan na og usa sa una sa tanan day Dibra kuana illegal possession of firearms na imong gibuhat sa imong bana wa man lisensya iyang bana ang iyang armas preso gyud po na 20 ka tuig preso na lisod gyud po na ang anong Ug bayran dai do. 20 Ba, 20 ba bayad ang mga kaliwat, bayran. o bayran siguro na o bayran Madu ka di. mapiyansahan bang matana tang attorney Rufil ano yung mapiyansahan baka ng mga inaana nga kanang kalidad sa armas nga Mapriso na siya. preso gyud na siya preso ba Matagal ka niyang kaso nga di pa may flood control. Wanay flood control oy ay sus Ano ako paambit Goliath? Makontrol. Old Testament, Genesis Sige. 4, Ah. versikulo 16. karon Ito bitong gipatay ni Cain ang igsuon. Igsuon. Ang mga anak ni Abel. Adan ni iba ba? ah Busa mingon ang Ginoo. Bam, kanang katong pagpatay ni Abel sa kanang una ba tong nahitabo nga gipatay igsuon ba? Una na siya. Oh, sila may unang mga anak, Abel Cain. Unang anak ni Adan ni iba duha. So maunay una gyud nga igsuon gipatay siya igsuon. Oh, unang pagpatay. Oh, unang Unang pagpatay. mga anak, sila may unang mga tao sa kalibutan kasi Adan mag sa iba may una. Mama. Busa mingon ang Ginoo nganong gihimo mo man kini. Oh, kay nanam si nanam ang Ginoo. Hain man si Abel ngay mo igsuon, ingon si Cain, mitubag ambot, magbalantay bagud ko sa akong igsuon. Ana siya? Oh, busa mingon ang Ginoo nganong gibuhat mo man kini na dungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsampit kanako gikan sa yuta. Ha? Oh. Yawa no. Ato basahan pag-usap ang linya ha. Sige bang. Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsampit kanako gikan sa yuta. Nganong akong gibasa ni. Nganong man bam? Nganong nadungog man ni sa atong Ginoo dugo ni Abel? Kay nangutan naman ang Ginoo kung asa imong manghud wa man siya tugan. So namaka si Cain. Kana bitong na di ba ning
Na may expression karon kaning kabagon nga, ako mitawon ako ni gwardiya. Oh, Na din na daan sa una. Hantod karon na. Na din na sa una. Magaling ko kakita nga, dili ako igabantay. Ako ni gwardiya na. Muna ningon nga hain siya, ingon ambot. Ako din magbalantay sa kong igsoon. Ningon ang Ginoo nga nadungog kong iyang tingog nga nagpanawag ka na ko gikan sa yuta. Nganong ibasa ko ni Goliath tungod kay ug maingon silang sumilabot ana sa pagpusil ni Kuandelio. Ako ning ibasa kaya akong buto sa bot nga sagrado manggod ang namatay. Ibutan na tong punga wala niya tuyua ang pagpatay sa tiguang. Dili niya tuyo. Dili ni mo tuyo apan kung nibuto pang pusil diha si mong Agtuyo dako gyapon kang tulubagon. Dako, tulubagon Kailangan dili. magyapon diha sa napulo ka sugo ngayo pagpatay. So imong ipatay mo kag galingon dako gyapon kang tulubagon. Katong nahitabo ba, magibalita mo yun eh. Katong nahitabo nga ang iyang papa, ang pistola na habilin, ang iyang isuon nga 10 anyos ba to, 9 anyos. Ipusil niya yung isuon nga, murag 6 anyos, siguro to. Katong murag duwa lang sila. Duwa lang sila. Oo. Unsa man tong hitabo nga, unsa na priso kang bata ato ano? Di man mapriso ng bata, bala o di pangilinan. Oh, Di ba, sakto. pa- Hadyo binaylo. Karon, ako ning ibasa tungod kay ug moingon ka nga mapriso ba mo, magkuan ba mo, katong usang ka daghaman imong kaso kaya imong police postil wa makay lisensya. Wa. Apan pananglitan og mingon ka nga wa nimo tuyo ang pagpusil, wa tuyuan nimo pagpatay. Tulubagon gyapon na kay kana bitong makaligis. Oo. Kan bitong maligis nga. Siya may nibangga na ako, gahunong Tulubagon gyud. Gahunong raman ko niya. Wanang sa may nakapatay manguga. Kato lang akong amigo, bam driver gyud siya sa Labangon. Karon tungod siguro kay sayo kay siya mabiyahe, carbon niya balik Labangon carbon. Nakatugid siya bam. Katug siya wag tanggit kuno siya sa iyang kuan. Ang iyang kuan mata na siya nga nakaligis na siya. Pero preso siya tulok adlaw. Tulura? O tulo kay wa mo gito niya tuyo ano kapiyansa siya. Pag kuan sa kaso na piyansahan siya na acquitted gid siya. Kay wa man gyud wag taw magyud kuno siya. Pwede din, ha? Oh, gipukaw man siya. Kabangga ka. Kapatay ka. Sus, ito na sa kamata nga. Wa na, parking na sakyan na. Bangga na sa bural sa Imbis balay. malipay siya nakamata, nag-uolo sa noon, kaya nakaligis ba siya? Sa ongkring mo mo. Pagyan siya, pero napreso yapon siya. Hala, maminans. Uy, ni abas maminans si taon. So, padayon ta, ang ato nga ni Goliath nga, ug unsa ganito, bago lang nimo kayo mo lang sa laon. Baga. Apan umingon ka Goliath nga, unsa to ang pasahero, ang tao ang pasahero nakapatay. Kita biya Big Joy. Ang nakapatay, ang katong yun mo gibukaw siya, nga nakapatay ka. Oo, nakapatay siya. Wag yun siya, bam. Atug yun siya. Nawagtang yun siya. Nablangkod. Bangga siya sa kural. Naligsan ang bata. Sus, Ginoo. Oh. Nakapatay siya, ay natuog. Natuog lagi. Wala lang itong muslingan. Ano naman? Humanyag tuog, una pa sa matay. Ah! Salamat mo na nga dito naman noon. Kula ko ang puzzle, Tihon.